Padayong gitrabaho karon ang Cebu North Bus Terminal nga himuong quarantine facility sa dakbayan sa Mandaue. Magamit kini sa gayong biyaan na sa syudad ang City Central School nga gigamit karon alang sa mga nagpositibo sa COVID-19. Ang report ni Nico Serino. Bisan holiday, padayon ang trabaho sa Cebu North Bus Terminal. Gipaspasan kini sa contractor nga gihire sa DPWH. Muduha ka semana na sila nga nagtrabaho sa dapit aron mahimong bag-o nga quarantine facility sa dakbayan na enclose ug nabutangan na og bungbong ang tibuok building. Naporma na sab ang mga comfort room sa magsigkakilid sa building. Gibuwag ang shower room sa toilet ug mga lababo. Sa tumoy nga bahin sa building, nahimutang ang opisina ug magsilbing nga quarters alang sa mag-duty nga mga medical personnel. Dunay parte niini nga may second floor nga mamahimong viewing deck alang sa minimal contact sa pasyente. Kini atong gibarugan second floor magsilbing nga viewing area sab alang sa mga medical workers nga nag-atiman sa mga pasyente. Gikan ning maong lugar, malantaw na ang tanan nga mga pasyente nga nahimutang sa ubos nga bahin. Sa plano sa city government, sa higayon nga buhian na nila ang City Central School isip Central Quarantine Facility, gamiton ang North Bus Terminal Facility, ingon man usa ka pribado nga park alang sa mga pasyente. Ang North Bus nga isolation facility will be for the mild and asymptomatic mild to moderate. Ang kaning sa Norquis mo ni silang mga asymptomatic atong walay mga simptomas. Bana-bana sa contractor sa proyekto, mga 60% na sila nga natapos sa trabaho. Kung mahawa na ang sulod ug mademolish na ang karaan nga mga stalls sa terminal, ipamutang na ang kama alang sa mga pasyente. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.